Para sa greetings please comment my video. Kayo ay nakikinig sa Marbais Blind Channel. Kasama ang mga blind actor na sina Ariel Mar, Gerald, Gemma, Emilio, Romel, Kevin, Ray John, R.A. Basta Drama. Marbais Marbais Blind Channel. Please subscribe, like, and share. Thank you. Marbais Channel. Ang aming pasasalamat sa inyong pagmamahal at pananatili sa aming channel dahilan kung bakit patuloy ang aming content dahil nandyan kayo para sa amin. Once again salamat sa inyong lahat. Hi sa taga G-Spell Blind Massage na sina Manong Dodoy, Manang Alma, Manong Vic, Manang Leoneline, Nanay Celita, Ronald, Irene, Jessica, Manang Christine, Manang Glory, Manong Leo, Manong Rodel at sa lahat. Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa Marbais Blind YouTube channel. Ilabi na gyud sa tanang tigpaminawan sa atong mga drama. Tininaw sabang inyong ubos nga alagad, si DGA. Ug karon padayon nato ang sumpay nining atong bag-ong sugilanon atong gitiguluhan. Ikaw lang. Can thrill me like you do. And fill my heart with love for only you. Only you. Ara, salamat kay naluwas ka na, anak. Salamat kay sa Ginoo nga wala ka niya na akong gikuha. Mami, anong naluwas pa man ko? Wala na lang unta. Mami, ano nabuhat pa rin ni Juba na ako, Mami? Ayun lang kung saan ko si ko na huna, Ara. Ang importanteng naluwas ka. Huwag ang imong nabanggaan. Tuwa di ay. Kumusta nga ako nabanggaan, Mami? Ang luwas na siya. Nagkagawas na. Di, grabe. Ikaw ang nagrabihan. Anak, mapatakay mo sa rason niyo. Dili. Ngitoyo kina niya. Gusto ka siya may akong pakaawawan. Gusto siya mamatay ko sa kasakit. Baka ako siya, Mami. Baka ako siya. Gingasilangan ko siya, Mami. Ara. Ikaw na, anak. Paglagsik. Pero magkagawas na tayo sa ospital, ha ba? Unsa man, Ara, desidido ka na ba gyud nga maadto sa probinsya? Yes, Mami. Para malingaw ko. Oh, naman ko. Salamat kaayo, Lies, ha, sa pagbantay sa akong anak. Siyempre, barkada man may sukad pa sa una. Kay pao ka, Mami. Kung makita lang ako si Juban, uban sa babae yang gipuli na ako. Silang duha. Patyon yun ako, Mami. Ara, anak, ayaw, anak. Magkasakta sa Ginoo. Kalimti nila tos Juban ay murang magsarilaki. Mahal ko siya, Lies. Manglisod siya kalimtan. Unya, kaya wala man siya mo kasi mong kasal. Nabangga pag ikamahal, gyapon. Lies. Hindi lang ta maglalis, anak. Tana na. Para sa itong maabot dito.
Kaya kung magpalangit ang magabihan ta, uy, layo to. 3 hours ba ang biyahe? O sige na anak, basin sunod si Mana makaapas ko nimo. Bye, Mami. Salamat kayo sa pagkatiman ako. Bye, Sal. Anak, amping. Dali na. Ato na mi, Mami. O sige, sige. Anak sa kagang, nga ano namuli man ka di apart. Ako na yung istorya part. Sorry kayo ha. Di magod ko makakita mao. Wa ko makaibaw nga ako na yung istorya part. Pasensya. Ayan, dili di ka magkakita, sorry ha. Sige ara, tapad na lang naglingkod. Sa likod na lang ko, inyo. Sige, Lies. Sige. Pasensya ha. Okay Rames. Di mo gud mahalata nga dili ka makakita, sir. Dabi, kinsa gani ngalan nimo? Ako din si Alex. Ikaw, pwedeng mahibawaan imong pangalan? Alex. Ara. Hindi kalipay ko nga itong panagkaila, Alex. Ingan man usab ako, Ara. Ang iyong ngiti langit sa akin, kahit hindi malaya aking damdamin, hindi maitago ang nararamdaman. Umaasa na iyong maunawaan. Sana maunawaan mo ako, tao lang na nagmamahal ng totoo. Kahit isang halik lang ay sapat na, pag-ibig ko'y lagi mong kasama. Yun ha. Nganong murag problemado man ang imong tingog? Doon na ba kayo problema? Pwede bang mahibawaan ako? Isip o sa kahigala? Mahimo ba, Ara? Pwedeng mahibawaan? Yol magiday sa akong panagkuyang kasakit. Bago pa man gud kong nakagawas sa ospital, kinabangga man ko. Doon kay nag-cook-out ang akong inikugma. Wala siya mutunga sa adaw sa kong kasay. Akong makita ganin ako siya. Uban sa babay ang gipuli na ako kay ipatjud na ko sila, Alex. Misugod na pagtuo ang iyong mga luha. Na-feel ni nako sa kong abaga. Umigakos na siya nako. Unsa man niya akong gibati. Sorry ha. Ikakos noon di ka na. Milingin na to ang mga pasahero. Pasin katuo sila nga kung gipukan. Pasensya jud ha. Okay ra, Ara. Wala problema. Siguro dili lang jud siya ang tawo nga para nimo. Siguro may purpose ang Ginoo kung anong ingon anang nahitabo karon. Abi nimo naluoy kay kunimo, Ara. May upok pa nga di ka kita. Inaluoy ka na ako. Pero ang sila pa ayos nga Juban. Wala siya patuloy na ako. Abi nimo, bago pa lang mansad ko na blind, wala pa'y tuig. Kaya gikan pagkabata na ako, karon na gininahitabo nga na blind ko. Sa aksidente usab gininahitabo, Ara. Alex, ayaw ka pala na dili man ka magkakita. Naaman mi si
sila isa naman kahit mo. Bago pa sa kang nabuta. Gagawin lang ka na mo. Wala man sa milingaw. Matulog sa ko, Alex, ha? Ilayo ko kung kayong atong destinasyon. Sige, Ara. Noon sa man si Oro, may ukbo man siya sa bagaan ng buta. Noon, mas may man sa ginang nga na siya masuudlain. Pero, duha na yung taon mi nga, magbantayan na niyo. Kibisig na siya kita, utan mo. Din sa ko sa mintanaw ko'y, kanang, bright sa siya ko ayaw sa buta. Ala. Ang kuyo uli. Kumailab ang buta niya. Hello. Ay, anak sa kagang. Puliwan ko ni Ara si Jubal ang buta. Anak sa kagang niya kung una da. Matulog sa ko, uy. Kay layo po kayo ang biyahe na mo. 3 hours pa. Nagatugin taon siya nga. Bisan din sa mga baga. Kaluoy niya. Sige lang. Muabot ra gyapon ang panahon, Ara. Nga masabtan nimo kung anong nahitabo ni sa mga kinabuhi. Muabot ra ka ng adlaw. Ug niana unyang adlaw. Magmalipayon ka na. Uban sa tao nga tinud-anay nimong gimahal. Ara. Oo, lalata diri sa terminal, sakay na lang mo diri kabalhabal ha. Unsa man Oro, ikay mo guide niyo? Ako lang. Dali, Alex. Tinit ako. Sige, kaya ko'y nasa itong mga gamit. Anak sa kagang. Uy, Alex, pitpitan ni uban nga bagdi. Sige, Park. Buta na may upan ni mo, pero naman kay kamot. Okay ra, wala problema. Ay, na Alex. Hindi makagunit man siya. Maglisod man sad ko. Kailangan gid mo smile. Kisubayan lang ganit ako. Kung kaya na pa na ako mag-smile. Kaya, may si Juban rin mong kinabuhi. Sultihan talang ka-ara ay. Makitaan ka ito na ko Juban no. Sunugon gid ako siya sa bakanting may sagbot. Damay siya anak siya sa kagang. Yun suman, mapitag ka nanan. Dili. Nagluto na si nanay. Nag-text si mami na ako. Adun ta mga undalo na to si Alex. Huy, nadagkaingon mo. Aligri na balay karon ang barangay Kalumbuyon. Kaya naman. Nindot ito eh. Kuwan man na siya. Bungtod kayo ba? Din ikabot ni mo dito. Sa kinabubuan, makita ni mo ang syudad. Dugan ka dito mag-tent. Dugan ka dito aligri ka ayo. Nindot mo kaayo ang view. Adto to. Barangay Kalumbuyan. Adto to. Sige lang, ug ini ko kita si Alex. Ato lang yung dalhon. Pero lisod na ba ang doon, uy? Doha man ta makagak niya. O sige. Pero magdali sa tao, magdali to. Kagigutom na ko. Yung mga unta daan na magbahon to. Sige, ansa man Alex. Okay na ba ka mo kuyag na mo sa akong trip? Kung unsa makaayo, andam ra kong mo support ninyo. Total, agadraman sad ko ninyo kadi man ko makakita. Mukoyog ko, wala problema na ako, Ara. Bakit nga ba hindi kita malimot sa isip dalangin?
buhon, bawat sulok ng utak ko'y ikaw lamang. Kahit pilit limutin, di natatapos ang kwento. Halang sa bawat gabi, ikaw ang adarna sa panaginip. Ikaw ang Hi, sir. Pwede kong mangutana? Naa pa ba kayo ma-recommend na ko nga treehouse nga nindot? Kay magpa-reserve unta ko para sa akong tulo kay gala. Ma'am, nami diri pwedeng katulugan, treehouse pero usala ni kagabi eh. So may mga libre nga gamit na pwede ninyo nga magamit. May TV, may ref, may CR. So okay na mo ana, ma'am? Okay sir. Salamat. I-Gcash lang nako ang akong katunga nga bayad para sa pagpa-reserve. Salamat sir. Sa bawat agos ng luha sa iyong mata, hindi ko naisip na dulot ko pala ang sugat na laman ng iyong damdamin. Patawarin mo ko sa aking salangingin. Wala akong balak na gumuho tayo. Tanging hangat ko'y umiting ating pagbiro. Ikaw lamang sa puso ang natatangi. O sige na panganaog ng wara, Alex. Kay ani na lang ko to. Hindi na makasaka akong motor eh. Nasud ng kayo. Sige. Alex, dali. Kunit na ako. Gunit niya. Kay ako say magdal sa itong mga baon. Sige, ikaw ang bahala, Ara. Makupot lang ko nimo. Pinay lang ha. Kay murag... Ay, kalisod. Lisod yun. La, gaming sipyat. Ow. Maligid yun pa dong sa ubos patay. Ayaw, uy. Dito, hinahinay lang. Hinahinay, maabot rin ito ito. Hindot ko ay maabot na ito sa ibabaw. Ma ba? Oh, pero may mo ko maglagin eh. Labi na problema sa una. Ani ko mag-standby. Ma ba? Anagan man sa mga tanong mga prutas. Diyan mo kayo ang mga tao din yung napita. Ay, napa di ay? No, oy. Pero wala mo kakabag kasi tagiya. Di nangawat ako. Asanday na. Guto man. Di na mo po ta sa tinanong nga dili ato. Bitaw. Tara sige buhat good. Ni Chupan. Ug katong iyang nakitaan nga babaeng gipuli na ko, Alex. Gipo-po niya si Chupan. Kami man tinag sinaaray. Mapatay ug mapatay gid ako makita na ko sila. Ilabay pa dun sa ubos. Siya rog mabuhi pa. Pasensya na ha kung masalga ko. Siguro, dako jud kaayo ang sala niya ng tuha na diha nimo. Kaysa tuno sa imong gipanulti, murag dako gid kaayo ang iyang nahimong sala nimo nga hangtod karon di pa nimo siya mapasaylo, Ara. Pasensya na Alex sa kung ina nang akong baba. Sakit pamugod ka niya akong tukhan. Hope na makasabot ra ka sa akong mga words nga ipambuhian sa gikan sa akong baba. Okay ra, Ara. Nakasabot ko nimo. Kuya, oy, pero doon na lang kita. Alex, apit na kita naabot. Kapoy yun. Pwesa na, uy. Apit na naabot. Magsalig lang ka. Iwa kay daw. Pa lagi. Pero nagulit mo pag si Alex na ako, be. Pero pwesa lagi ito. Uy, kapoy kayo. Ay, sige. Lingkod sa tanim bato. Kay total gamay na lang kulang. Maabot naman to. Sige Alex. Dili ka napita. Ayaw magyo ka. Kay siguradong masipyat ka. Nagigit ka paingon sa ubos.
Na, makaliring jud ka gyud. Hindi mo dingok doon. Dili ko eh. Ala-alain. Batasan do. Hindi niya tabangon. Ikaw rin nagdaan niya ha. Joke la oy. Ukoron ako siya bisag asa siya paingon. Hala, kaya. Sige, tama na nitong paway. Tara na. Ganito siya. Dali, Lex, kay paday na ta. Para maabot na ta dito sa ibabaw. Tara. Sa puso ko'y di ka mawala. Parang anino na laging nandyan. Kahit anong gawin, ika'y nandyan. Sa bawat hakbang, ika'y nahanap. Kung pwede lang sanang alisin itong bukso ng damdamin. Ngunit pangalan mo'y malalim. Sa isipan ko'y paulit-ulit dumadating. Sa puso ko ikaw pa rin. Kahit pilit kong limutin. Salamat in taon, ginabot ni Junta din sa ibabaw. Tanawa ara, di ba? Makita ginata ang syudad. Bitaw, nindot cute. Ganun karon pa man ko ni gila-gidala. Lies. Hala, kataga nagkaday. Ikaw man mo ingon nga. Magawit pa ko si chat sa kong heart. Heart. Hindi ay ilad lang ko. Maasad laki. Oh, saan naman ka din na part, Alex? Okay ra ka? Nindot ko ayo. Explanant ko. Nindot ko ayo kay makita ang ubos. Pero di man kakakita. Pero mong amo na lang kang explain na ni Ara. Salamat kayo sa pag-describe sa palibot part. Og pasensya. Dili man gud ako makita. Mao nga misalig na lang ko sa inyohang duha sa inyong pag-describe sa tanang makita nato libot. Sige. Ay, hala. Nga naman. Gusto lang sad, uy. Naman ko'y nalimtag to. Ang nadana ko nga tatay sa Roman kabuo. Ito pa igawan ni. Ay, tinuod. Hala, balik ko lang na ako. Anya? Balik ko na ako, Sige. Balik ka. Gamay di ay nga tant imong gida. Sudam ni do ka tao, pandamay yung kagang. Dapat tulo. Tulo man to. Bitaw sa. Balik na ko. Sige. Alex, dali. Ato to sanahan. Kadagan tinod din nga na naglaag. Mag-campfire, day. Mag-campfire ta. Dili lang ko, anak. Nindot man. Mutan na lang tanin lang. Sige na kaw. Sige na kaya ron. Magluto taga itong makaon. Bito. Sige. Magdali ako. Sige. Alex, dali. Ara ka lingkod. Ayaw pagyok ha. Salamat, Ara. Salamat sa pagpahimutang naman ako. Ay, Timsa. Basta na kayo mong t-shirt, da. Dapat makailis ka. Nyo. Dali lang siya, Bi. Palitin na lang siya kapit. Nanugo iyo. Saman, kanahan ka mo pa ko sa ubos? Pinanggam na ni mo siya, uy. Nuoy man sad siya. Buutan man siya. Nakakato siyang pasagdan. Kita may nagdani ah. Damay mong ka. Okay, game. Magpalit ko.
sa dagom. Sigurado gid nga maulan ni. Og si Liza, maglisod na siyang balik diri. Alex, dali. Dali, manaw ta sa tent. Kaya tingag mo ka dito kusog ang ulan. Paligsig na baya. Mabasa niya ka. Wala pa baya si Liza nga nagpalit og imong gamit. Ay, ikutom na ba ko da? Adin nilang ka, Alex, ha? Ipasin, basing na naninda dirig pagkaon ba, makapalit ko. May kay wala pa ka, di ko sugang ulan. Biyaan ta sa ka, ha? Sige. Magpaabot lang ko nimo din, Ara. May kanin ay nanindada. Grabe sad ka dollar, uy. Noon, kapoy man saka diri kay lisod man. Gikusog na ang ulan. Wala jud, nabasa na jud ko jud. Bumiha, uy. Layo para ba ko sa tinik na mo da? Basaan na nako, uy. Si Liza, maglisod na kita siyang balik diri. I-slide mo kayo ang hianan. Ha? Paano na ko? Doon din ako sa tenda. Alex? Palihog ko. Nakapalit ko pagkaon na to, pero nabasasan ko. Hindi ko na magbayang ulan. Dali, Ara. Sulod ayon dire sa tent. Kay kusog kaayo ang ulan. Ade akong jacket, oh. Isulab lang sa ni midras. Wala pa ka makapangita o gilisan. May pagwala lang ka ni gawas. Aron sa ingon, dili ka mabasa sa ulan. Nabasa na lang hinuon ka. Kira, mga unta. Gutom na nagid na ko, eh. Magsawang ta. Kibaw ka? Wish pa yung na ko nga. May nani nga sitwasyon. May tabo sa unta na mo ni Chupan. Pero kulit. Kaya ilat na ko niya. Kay hain naman dahi karon na mong uyab. Nganong wala naman mo magkuyog. Naana ba siya ilain? Hinungdan nga wala nakakaroon o ba niya? Mga ulit ka. Di ko pa panahon niya. Kajud ha. Akong ibay ko pagkaon. Pero kakaon ka na. Tawa na ko, uy. Laaya sa ulan, uy. Dali na makay siyang kusog. Dali ikaw nabasa. Sorry kayo, Ara. Sorry. Pero papupilan pa ninda. Kajud sa Alex ha. Mangiling sa ko sa dala. Namo nga. Gamit ni Liza. Basig na tambal ba? Makainom ko. Kabalog kaon. Kaon na lang una. Punta dili lang matapos kining adlaw. Nga nakauban ti ka, Ara. Hala, wala pa yun. Wala pa man kaning kaon. Naghuwat ko nimo kay aron magdungan na lang ta sa pagkaon para sa aligre ang atong banding ba. Sige, magdungan na lang kitang kaon. Daming nagpad ni si Liza, uy. Anak sa kagang sa bayana. Naman sige siya kada ugot sa o tinidor. Kajud ha, mag-andam ko o tubig. Manghinaw na lang ta, magkinamot na lang ta, Alex. Wala man tayo choice. Okay ra ka? Way problema, basta ikaw. Og, pwede ikaw na limulid sa prayer para may panalangin sa bang atong pagkaon. Sige. Ha, ang naman ka sa kadanog tubig.
Kasi nasakitan kahit kaon. Nasa right ang imong tubig ha. Basta nasa right. Nasa right side. Nga. Kunitig. Diba si Unihinunog? Nasa hilamin mo ba? Lord, salamat kayo ini pagkaon nga nasa mga tipangan pang nanginig kami. Magabanin mo sa kami ng Lord. Kaya mo kasi. Salamat kayo. Sama kami ngayon. Pupunta ka ng katabigas. In the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Sige, magana ka, Alex. Ito na. Kaya ka na ko. Kami sa sila mo ito pagkaon na. Nagabi ha. Hawa, Alex, oh. Nagkakusog ang ulan. Oy. Napag. Sana pagtanaw niyo mo di makakakita. Pero makatungumang ka, di ba? Unsa man kay sunod nga may tabo. Mga higala yon yung pa sa pagpaminaw ang sunod pang mga sumpay nining atong bag-ong sugilanon. Ikaw lang. Sugilanon nga gisulat ni Jima Castro, Direktor, DGA. Ug kining tanan gidalit alang sa atong kalingawan sa Marvice Blind Channel. Can thrill me like you do, and fill my heart with love for only